Kung sa may kakulangan ako isip bana, yadto sa akong asawa. Kana, nindot kay na. Kasi matagtanaw sa sayop sa imong bana. Si matagtanaw sa sayop sa imong asawa. Munang ang imong pamilya, gubot. Sa atong Ebanghelyo karon, si Kristo upat ka adlaw didto jud siya sa Kamingawan. Nag-retreat ang ato Ginoo. So Ginoo nagrito, no? Importante kaayo ang pagpamalandong labi na karong Kwaresma. 40 ka adlaw jud na mo ng Kwaresma. Di na nato gikuha dinhi sa kinabuhi jud mismo sa Ginoo. 40 siya ka adlaw na malandong. Kano sa man ta nagsugod? Sa Miyerkules sa Badles. Muna nga gibutangan og abo ang inyong atong agtang. Sa may meaning ana, gikan ta sa abog, mubalik o sabta sa abog. Bisan unsa nimo kahabog, wa kay angay ikapanghambog. Ngano man gikan ratang tanan sa abog. Muna nga nining 40 ka adlaw gipahimangnuan kita nga we are nothing. We are nothing. Paraasa man ang imong dungog. Paraasa man ang imong posisyon. Paraasa man imong kwarta. Paraasa man ang atong nindot nga sakyanan o nindot nga balay. It is nothing without God. Amen? Munang karong 40 ka adlaw, kinahanglan maglumba ta usa itong buhaton. Maglumba tagtanaw sa atong kaugalingon. Kay bisi man uban si pananaw sa uban. Mao nang ilang napuno na sa uban. Kasi ra paghilabot ra uban. So say pagtuon nimo beto napuno na mag-uban labtanon jud ko na bitaw. Meaning ana hinog na ka sa panahon, no. Muna nga usay buhaton nato maglumba tagtanaw sa atong kaugalingon. Muna pinaka-the best nga preparation karong Lenten season. Abi ninyo, kung gubot imong hunahuna, gubot imong kasing-kasing, sira kag pamantay sa uban. O ni akong tapad, nagpariban. Pero kutuon gyapon. Busy kay kag pananaw sa uban, tinuod. Nindot kay sanina ni akong tapad. Pero, mare, ibaw ka? Inutang na sa ukay-ukay. Nga ato-hato ra ni Maria, wa para ba dyan na siya kabayad? Sinagbalik-balik tong, sa labot ni mo. Di ba? Kay bisita, pagpamantay sa uban. Di ba? Unsa man ang kapatan kaadlaw, kinahanglan mo piyong ta sa atong mga mata. Kasi nagbuka. Nagbuka sa atong mata, kita kasi mong kagalingon. Oy, kita mo sa atong kagalingon. Kinsay mo makita? Si Father Darwin. Ang atong makita, di atong kagalingon, ang uban. Tinoo dili. Inigabot ninyo sa inyo ha, makita nimo imong bana. Kita po sa iyang bana, ang imong asawa. Ano nga, niningkapatan kaadlaw, kinahanglan di ay nga atong ipiyong ang atong mata. No? Ano ka? O niya inigpiyong sa imong mata, kinsa imong makita? Hoy, kinsa imong makita? Ha? Wa! O niya, kung na kayo makita ang imo ng kaugalingon, ang imong mabatyagan. Pinaka-the best na preparation kay Lent, no? Muning hinulsuli ang atong mga sala. Lindot kayo ni. Kung matangkusan nato maglumba sa pagtanaw sa itong kakulangan sa Diyos, kakulangan nato sa usag-usa nato, nindot kaayo ang Kwaresma. Kung sa may kakulangan ako isip bana, yadto sa akong asawa, kana, nindot kayo na. Kasi matagtanaw sa sayop sa imong bana.
Si mong tagtanaw sa sayop sa imong asawa. Mo nang ang imong pamilya gubot. Te kung sige tagtanaw sa sayop, ang atong gugmag respeto mo aw. Unsa to? Kung sige tagtanaw sa sayop, ang atong gugma o respeto mo kasabot lagi po ng muaw. No. Kung muaw ding adlaw ron sa may tabo na to. Ngit. Mo na ato kinabuhi. Ngit. Walay kahayag. Kaya nga naman si tagtanaw sa sayop sa uban. Ang pinakanindot dahil natong tanawon, ang akong sala, ang akong dakong sala. Nindot kay na. Maayo kay ta musulti na inigbisa no. Akong sala. Puk pa. Akong sala. Akong dakong sala. Ikaw magmisa. Imong sa. Kapatri darud ang dakong sa. Di ba? Gubot. Ay niguli sa inyo habe. Patinga ka na. Muna nga, let us look at ourselves. Amen? Ya, dunay kalinaw sa tagsa-tagsa na to. Suwayin ninyo. Suwayin, iniguli ha?